Nadira. Ipilit mo gud ako. Babi na akong daog. Patay na na. Daog na. Chicken dinner ang bayo. Wala ako nag-record, doon na ako mag-record. Hapit na klase. Tudis na lang. Masama ka Ginas. Wala na yung taxi. Ginas. Kidrop na. Kaya mo ay siya mati ka na siya. Ka-face mo ka. Long sa man eh. Lain na ka nang usap na oy. Kung namra kong guy. Awa. Motag na ako. Awa ko ah. Pero siya para na mo ba? Dili, pinalit na yun. Kanina ko ako Kanina ko ako Sama ba? Kaya isa rin ikaw Ako ganit ko lang kay Hammer. Paano kayo? Chumbay. Kubalit ah. Pagtigam ko, and then chumbay everything. Ikaw balik. Ikaw balik. Manas, magkakagaling na ba? Dula kayo pusil pa. Isang nag-drop. Wala kita na. Pwede naman na siya. Una, wang itap. Ala, mali ko. Saan naman po eh? Wala, saag na ko guys. Ay, Koy, good luck nila sa... Kalaban. Koy, good luck nila ko. Sakto din. Pagkita na lang Koy sa matabangan nila sa laging camps ka. Nalak akong palasyo, di ko kahawa. Pangita Koy. Wala yung ka, mga pobre man ang diri. Ay. Tasa ko sa kong drop eh. Parang mabuara ko yan. Dali mo. Okay, marugula naman pagkatap tayo sa laging camps ko. Nabungko na ko. Wala na pa yung drop sa laging camps. Marugula rin yung drop sa laging camps. Ay, alert din. Ada unhan na kong Jonas. Siyempre. Dia untak ko. Nilag mood man na 6 FPS kalit. Kita na dapat ano ni. Saan? Wala, dili ka mo. Laju kaya mas dari ba? Kunaan na. M4 M1. Ako siya. 2,000. Wala na ano dapat. Naik ko. Kita day. Si ano ba kasi nagot ko kay ano ay GR. Tingnan ako sa admin niya, isundit na direct.
98 hours. 98 hours. 28 times. May bonus niyan eh. Nakuhaan ko. Kung ano na yung mga rubber ka. Saan? Ayaw. Binanap ba? Tira, ikaw, isa, dalawa, talo. Ito, ito. Naduha siya, naduha. Salamat dyan, salamat. Record, tanawa to. Nakakayo. Wow. Kaya ito ba? Kana sada pinaka Doon ko pataning ka. Itong kasi ko gatrina ba 10 tickets. Kana ko ikamit ka car. Ikaw na lang sa patay. Di mo ko siya diyak ang kanang pasil na yan. Wala na kay gasto pag ma-refund rin ka sa una. Hindi, napo ko yung gasto 300 ka pen. Kaya answer to lang load pa. Marami yung po. Oh, ba't Anong Dahil may tagkita man daw sa 1 diamonds ba? As game sa ako na guys, as game sa oras ito ko eh. Christian? Tanda na kayo kay Salamat. May tagkita man daw sa parapol ni Kuan ni Koy. dapat yun. Ay. Wala. Koy, kada saan due date natin yung raffle? Tapos sa bulan. So, pag kumana ng June, July. Oh. Pag man na yung June, na July na, ilay na po. Remind na niya ang target. Nag-comment na ka dito, Del. Nabag to na ko. Oh, parang dito. Pwede man yung ganon. Ganon nyo pa dako chance mo daog kung naganon. So, yun ako ko dili ko picturean ako ah. Dito. Pero lalain dapat ang tao kay ba't Koy, tako ba koy. Approach ko guys. Prawn daw kay prawn. Ay, tawag na. Naura ka gawalak trick ko. Ala. Sabag ko din. Na may kaya. Kakang Jonas. Ikaw, what? Ay, Nawala na ko. ang technique ananas dito sa ano na sa tug patug ako agom no. Na may technique ana para dakot ka na sa taog. Ano ni mo post. Lalain ni mga player. Mo man sa dito ana. No. Raffle. Oh, dagano ni mo. Tag! Dagano ni mo tag pero nanain ng karakter tao balik. Damor ka nga dagan ka dito kay dagot damor man na chance ni mga mapilian kasi siyempre pilay mo entry pili mo dito ka dito. Sabon din ako to ako ay. Ano din ako pa mga Mga 100 ka buok. Pwede kung makaya ni mo 100 dako kayo chance of winning kay ano man. Say imagine ng kwarta ka. Ako adjud ako na siya sa akong page na para madako ako page. Purpose ako na para madako ako page. Dagan mo dagan mo like sa page. Pero simple bayad yun na. Mo na sekreto ana. Basta YouTuber ka chan, dapat na kay page chan. O din na siya sekreto. Dapat check ka no. Medyo kayo balance. Andiyo ka ba? Nakasolo na ka sa YouTube ko eh. Wala mo kasaligan na sa YouTube. Di man ko after nag-forward. Ako ang dagay mga dagay mga mga
Muli nga ano tayo dira. Minsan pag dili ko mag-YouTube na ano ko yung makita. Oo. Lagay ba? Sige, okay. Dili ano ko. Sa negosyo rin kayo. Sa negosyo. Nami business programming. Web developing, web development oh. Ngayon mga website. Ngayon mga website oh. So kana ako habi ra dunya ako YouTube na. Dagay makaila ba? Ora ano. Kaya sa man ka. Sila number 1. Nalag ko. Ako galing ka rin ang tag. Ready ako, ano? Ayun, gusto siya ng posible. Gusto siya. Gamit na siya. Tara, Jill. Drive it. Ikaw drive siya. Ikaw drive. Di lagi mas single lang ano. Ang pusil. Naman Siya na yun, ko lagi. ka nan. Tara. Sulod na sa lingin. Ito. Natintog lagi ka. Number 3. Kinsa ako? Number 3 kasi number 3. Ako. Nag-drive ka nagtindog. Mag, iba na ko to tunagi. Lagi. Oh my god. Ayaw ko. Gasolina. Ako rin ng car. Ako rin ng... Ogas. Ano lahat na ako? Ayun ang taon ko. Taktak, di taktak. Kaya lang. Drive it. Wow, party. For you are living in the street, the city in the dance. Hindi ka na magsandera. May party. Kuya na ganito. Kuya. Kuya na koy padyo, dapat koy na. Kuya naman ang koy god. Kuya na lang isa ka koy. Kuya na isa ka koy. Boys, at apilo. Koys. Yes. Kopya. Laban. Pantaya na. Nag-create na. Kira lang laban na. Kalaban. Gipatay. Sanay. Kontra dire. Laban sindra. Terus taas. Taas. Ah, dili sa taas. Ah, napuli sa taas. Needs. Uy, pangarang Jill. Kami pilot niya ba? Lame, astang lamina. Kami pulit niya Ah, bahala grabe no. ang Jill, oh. Ihurot man noon. Ano natin kalaban cheater? What the fuck? Ops, sakit to ah. Sakit to besh. How the how to game ba? Tell kita yung best. Para sa Cheater. punuan. Cheater ganit. Asa lapit? Puno. Bang, headshot. Wala, Jill. Isang na nasa baba. Sulod na. Kita merang Conria. Asa lapit? Patay na siya? Pala. Sika pa. Sika headshot. Sika headshot ah. Oh, naghilo. Napit natin huwag kita lagi. Nasa puno. Kanang koy. Kanang atubangan na puno koy. Ana? Wala na. Naman sa mulo. Ano eh? O kana. Bro, Nice. yun na sa nakuanak doon. Wala man siya. Bakit ang lagi ni mo strand? Bro, nagsilip-silip. Nasilip-silip siya kada punuan. Nadara sa punuan. Kita nakatagil na. Diyan nakatagil. Wala. Okay ka. Wait lang koy, mag-heals ako koy. Kapatid. Wala. Ayaw dia. Grabe ba yun? Sulod na Jill, tontok mo Jill. Sulod mo diha. Dili naman kayo na may harang diri. Ano harang diha guys. Kita. Sulong amo oh. Sila na kay... Sulungan. Nasa sakrit. Lagyan mo na siyang masulong siya. Yang kaupat agay. Sibog lisan. Grabe ka cheater, oy.
Will Smith. Labayan ng mata. Kwanto si Jonas sila Jonas ng kilabayan. Pasok. Ay lagi super kill. Yung bot kaya siya, oy. Kwanto ka ni super kill kay kwan cheater muna sila. Bato na sila mo push na sila mahangol na sila kill. Kapadong na gani oh. Kaya, galupad. Naklang bugo. Sumukas cheater eh. Naklang Wala niya sa buwan kuwan. Pati yung ay na. Di sarado. Madulong siya. Wala napatay na ko yung kauman ng cheater. Ay, Vietnamese. Madulong din ako, Vietnamese. Yo. Agay, kita eh. Sorry. Malas ka lang sa kugil. Mali ako paglabay gago. Ikaw to, mali ka labay. Oh, na-boarding. Wala pa na sulod. Kapit mo matay. Mali ato eh, gago. Ay, grabe siya. Oh, grabe yung ampot ba? Ano, pit siya? Nasa sa screen. Ayan, kauban. Wording. Uy, lo. Nami medkit. Oh, Tagam matay ka. pa, cheater. Ano napakita sa buha? Bugo. Gapo dyan ang important. Ay, gapo dyan ang important. Ay, askin. Paborito ko naman ng baril ng Jilo. Important. Mari ka imbot ba? Napaisa kalaban? Wala na. Finish off na. Good. Mau na. Cheat pa. Bugo pa na Japon mo. Cheat pa, mamatay lang gyapon. Wala, gyapon. Divis na naman mga cheater. Ang mga chonggang kiyang long, wing. Long. Sige. EN. Kasakit ng EN. Ganahan ko EN ba yun? EN94. Ay, ka ko eh. Ay, sige. Ako na important ko eh. Yung mga na important. Pinagin ko. Kandi. Importante. Ha? Yan importante. Hindi mo na siya mag-important. Ganahan ko EN. Kaya di maguyog. Para makita tag pang snipe. Kaya mga sniper ka. Oo, kaya di mo uyog ba? Ang EN. Wala, cheater na si Chanix oh. Ganiya pa na bangkag ko. Samukat. Sige na, nakaya ka natin cheater doon eh. Dua ka po. Cheater to, yung bot. Klaro kayo, yung bot. Sa Coco. Nawa, helmet puro. Ano siya eh? Patay ko no. Ako. Ichitan ako siya. Namatay siya. Cheat man. Bugo na Japon. Saan nagapon siya eh? Midkit may pagkatang midkit. Tara na. Baktas na ta? Balay. Asa man, plano ninyo? Baktas na ta eh. Baktas na. Tara. Mas gwapo ng baktas kay safe. Gani. Siksyak ka naman kita ang tagkalaban. Manas na asap si Deklaban ito asap ba? Wala, go. I am yours. Why can't I call you in the street? Voice. Unsa sila? Vietnamese sila? Oh, Vietnamese to. Uy, digilabon. Tulad Kapit. day. Nalipat ko. Wala kong dilisot. Chingkoy la. Dapat tadi baka abtik ikag mata diri ni tula bay. Kasi na pagod kong HD ka ng resolution. Pero klaro gini mo. Asahan pag HD. Kung ko yung mga screen, ano? Ay, padakong din ako. Meron akong screen di. Ay. Di pa Ang screen ni Mike. Ang screen ni Mike, mo TV. Sharo. Na may TV, na ko TV sa balay. Ang kanang TV ni Manag screen. Sila Angelo, Jud. Na, Jud, ako kaila ha.
Kailan malibat ka to ba? Sabi ba? Makalipat eh. Yan. Harapat ay kalaban cheater ba? Naganahan ka ng cheater. Kaya maka-challenge na, maka-challenge. Alin dun sa sila. Challenge! Kill the memes. Nakikita na Go for, ano na lang, go for cheats, no to drugs. Ah. Lirong talaga di Di kontra. Asa. Harapit. Ay, try. Pila ka buok. Patay, isa lang. Patay siya sa crate. Ala, cheater mo na! Ala, si Chanix, gwapo lagi, cheater. Tagnaan ko pa. Oh, nice one! Cheater siya. Tabang yun. Wow. Siya. Number 4. Ay, tabang ko eh. Wala pa si Kauban. Oh, nice one. Cheater siya. Uy, tabang ko eh. Mamatay na ko, boy. Uy! I love you, boy. Hotcake ka mo patay, cheater. Basta na E94 la na. Nadaog na. Ikaw, na. ikaw, dula. Ako number. Ay, salamat. Nahili pa dyan ka. Dili man gud siya montol god basta E94. Di ba Dapat siya? ang nagkompensator. Wala naman nag-create itong kilid ay. Huwag ang video eh. Hotcake patay, cheater. Patay pa sa mga cheater din ako, walaan na. Sa baleta kay basta di mapatanda dili. Dili siya. Ano ko ang create? Nanakon ko akon. Ano na ko akin, matay ta. Baha na na siya. Nagbaha na siya. Teka lang, Ay, gamitan siya direct kasi hawit ng loot kami itong grenade. Dinitan siya. Baka Dili makaunay. kay kuha na. Pero ganahan ko mo gamit na. Kasi kontra kaya no. Suwig yun, kabulong dala na. Outcome dala na. Nagpapagdaw ko pa siya diri. 4 kills na ko ba? Ay, grabe na. Grabe ako, 1 pa. 1 pa ko, 1. I'm noob. Ako, helmet na bangag. Padara na helmet. Damit niya mo helmet. Dili, nice one. Armor ko daw. Huwag ang video eh. Damage yung armor. Kita ka to, Angelo. Basta Walang kita video. ah. Basta kita ah. Ay, lamok. Napatoy lamok. Lagi pilit ko. Hindi, na-record na ko nung tagay title ni ko muna ogtan. Na pro ang bayot. Ulo, nisakyan Andre, Puro ulo, bayot. nisakyan Andre. Gusto bang... Mo na lang gamit yan niya, mo na lang gamit yan. Oh, ne? Lala. Ako to. Kitistingan akong labay. Nalagi kalaban lagi. Adapit. Dito ah. Last one, Sean. Diyan sa balay. Nagduko-duko. Namatay na. Naman silip, patay na. Napayos na siya kauban, knockdown pa to. Balik na natin. Remember. Tara, ito na. Balik na natin. Napoy na lang, mulutod na lang ni. Kabaya. Shoot! Agoy, di kabut. Hindi kabut ako lang. Sabi na, matera na to. Naigo. Nego. Ulo. Nasa bubo. Nasila sa is, dali. Koy, dali. Adapit ang hais. Ano ang hais? Dul kayo. Sa balay. Parang nasa puno. Puro. Dungog kay Kira ganyan. Bantay di ako eh. Patay naman to ni Mansulod ay. Namatay siya. Patay na ako itong ipatay. Pero parang na pa si Kauban. Nas na at kanas. Nadre, ang patyo na isa dre ha. Ang gatira. Saro, dagang ka nagibuno na ako din ha. Maratol na. Tura, nakadilisod. Adapit. Ay, pistol dahon din na. Ready na. Mas sila sa tong likod ha. Padabantay mo sila sa tong likod. Ready na akong Thompson dre. Charo.
bantay ba sa likod ba? Ano na lang. Pantay, napod ba di kalaban rin? Ilang weeks natin. Ano ni kumbahan eh. Mas kaya nago. Saman, kung ano na to, Nas? Ito na to, Nas? Ato ka ng balay. Di ba ka na na diyo? Please. Uy, asa ka na? Ako ngibot ang sakyanan kaya rin di sila ka... Tara na. Sige, kurong tani ha? Oo, ang bayan. Oo, no. Wala, tara. Na ano? Adun. Nasa punan. Nasa S, nasa pula. Uy, tura. Tura ang ama ko, naghapapa. Yawa, kagawas isa. Dapat kayo. Nasa tangko yun, nasa tangko yun. Tura o, okay. Howd na niya, uy. Howd ka siya. Malapit na. Nasa tangko yun, ka nasa tangko yun. What man? Ayaw, tagay ko Tura, coordinates sa kahoy. naghapapa. Di sa kahoy, di sa Agad, kahoy. igo ko. Impot, siguro na, impot. Dili sa impot, dili. Euro to mo. Sulungasan. Tara, kuhan. Tara, Junas. Lolo. Maigo, Japon ko. Nagis ako makakita eh. Oh, kitaan ko niya, oh. Hilis ako, Das. balay? Kubini ko, Nas. Nasa balay? Dili, nasa balay? baba. Nakapahapam na siya. Kubiri ko. Dili ako makitaan. Wala kayo bomba labay. Tara, asan na to, Nas? Tara, Nas. Dili ako makitaan Sige. siya. Tara. Malapit na siya. Adri, ah. So, nagkontrabo sa Da, tapos. napo sa dito, lingkod. Nasa sa gawas, nasa sa sulod. Dili, robot mo to. Ilang ko siya robot ba ganito? Ito, robot. Nakaitom. Nagkunggi. Dili, nakaputi siya. Nakaputi. Mura sa itong puti. Pudmut ang Truck lang. Bro? Okay. Uy, namatay si Dipson. Na-knockdown. Patay rin na. Yehey! Out king bayod, di ako excited lang eh. Oh, namatay na Jud. Uy, diba sila knockout? Uy, Nanganap Jacob! ang bayot. Ay, wala pa din na daw, guys. Nadira. Ipilit mo gud ako. Babi na akong daog. Patay na na. Daog na. Dikit din ang bayot. Eh,